Holy Spirit. Amen. May buntag sa tanan na po kita ni ika-16 nga Domingo sa ordinaryong nga kausulugan sa simbahan. Atong ihalad na pod ang atong kagalingon sa pagpaminaw o pagtuon nining Ebanghelyo. Kaning tanan atong ipangayo ilaagi ni Hesus sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Welcome ang tanan. Sa ato ang basahon, atong paminahon karon ang atong pagbasa. The kingdom of heaven may be compared to a man who sowed good seed in his field. But while men were sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. So when the plants came up and bore grain, then the weeds appeared also. And the servants of the householder came and said to him, "Sir, did you not sow good seed in your field? How then has it weeds?" He said to them, "An enemy has done this." The servants said to him, "Then do you want us to go and gather them?" But he said, "No, lest in gathering the weeds you root up the wheat along with them. Let both grow together until the harvest, and at harvest time I will tell the reapers, gather the weeds first, and bind them in bundles to be burned, but gather the wheat into my barn." The kingdom of heaven is like a grain of mustard seed, which a man took and sowed in his field. It is the smallest of all seeds, but when it has grown, it is the greatest of shrubs and becomes a tree, so that the birds of the air come and make nests in its branches. The kingdom of heaven is like leaven, which a woman took and hid in 3 measures of flour, till it was all leavened. All this Jesus said to the crowds in parable. I will open my mouth in parables. I will utter what has been hidden since the foundation of the world. Then he left the crowds and went into the house, and his disciples came to him. Explain to us the parable of the weeds of the field. He who sows the good seed is the Son of Man. The field is the world, and the good seed means the sons of the kingdom. The weeds are the sons of the evil one, and the enemy who sowed them is the devil. The harvest is the close of the age, and the reapers are angels. Just as the weeds are gathered and burned with fire, so will it be at the close of the age. The Son of Man will send his angels, and they will gather out of his kingdom all causes of sin and all evildoers, and throw them into the furnace of fire. There, men will weep and gnash their teeth. Then, the righteous will shine like the sun in the kingdom of their Father. He who has ears, let him hear. Basa o sa inyong pag-diskusyon, sa inyong small group na i-assign sa inyo, karon akong ihatag kaninyo ang summary sa ato ang Ebanghelyo. No? Sa Mateo Kapitulo 13, gikan sa 24 hangtod sa 30, no? Naghatag siya panag-ingnan parable na ang usa ka trigo o usa ka sakbo nga dili gayud sila mabulag kay pag tubo sa trigo na gitanom gipugas silang duha nag-uban yun kay kung ibton ang usa nga mapil ang trigo na sila ng tanan na pil din ano sama sa
Israel sa una. Kadaghana man gyud nila, no? Mga farmer man gyud gawa sa mga livestock, no? Kanang pagpakiro, pagbantay og karnero, ang kasagaran nila mga farmer. Kanya ang farmer man gyud during that time, magpakita gyud sila sa ilahang abot, no? Magpakita po sila nga kanang ilang dumong ilang reputation ilahang bantayan para ang ilang amo ang ilahang agano malipay gyud sa ilahang abot. Una agad sila productivity or harvest nga dako. So mo po na ilang ibuhat ug diri nato makita nga nasabtan yun nila ang parabol sa bad o sa good seeds. So kung tanaw nimo ang parabol sa good o bad seeds, no? Dili man gyud nato maingon nga dili nato siya pag tan-aw sa ato ang kasing-kasing. Kaya kanang good seeds nga itong nadawat gikan sa Ginoo, kung balik ta sa previous o katong Ebanghelyo katong niagi sa parable of the good soil, parable of the sower, naamagin kita sa good soil na tanong, no? So sa parable sa good seed nga kita gihagyod gipaturok sa Ginoo sa good soil sa ato ang kasing-kasing ang iyang pulong o iyang lagda o ang iyang kagustuhan sa ato ang kinabuhi. Muna, kay dili man gyud nato malikayan ang kanana sa palibot nato nga kanana ang mga bad seed. So ang Ginoo naghatag kanato nga grasya sa ato ang pagsabot, sa ato ang pagpasensya, sa ato ang kanana pag-abi kanila, no? Giga commandments man sa Ginoo higugma mo sa ato isigataw. Labi na katong dili ang ayan na higugmao. So diri ko focus sa pasensya, no? Diya sa pasensya nani tan-aw nimo sa ato ang personal na kinabuhi. Nabi daghang bad seed sa ato ang palibot, no? Labi na sa membros pamilya, ato mga bata, o bad seed sa ato relasyon diya sa ato balo ka na, no? Di mo yun perfect ato na nagtiayon na relasyon, no? Bad seed sa trabahuan, no? Bad seed siguro sa ato ang society. So ang Ginoo naghatag ka nato o kanang grasya o gasa sa pagpasensya, no? Nagi inubanan sa gasa sa pasensya, iya pong gihatag ka nato ang gasa sa pagkanaan kanabitaw pagpaabot nga unta Lord ng akong pag-ampo ako ang pag-abi-abi kanila naagyo kong kay resulta. Sometimes delay ayo moring yung kanus ang taon Lord nga mausap niya to ang akong mga naa sa palibot na to. But usa ka hagit sa pasensya, sa pag-abot ang pag-usap sa to ang Panginoon. Remember, we are good soil. Kita maayo na nga mga soil na kita diha naturok sa maayo nga soil kaya nato ang kasing-kasing na diha ang grasya sa pagkamaayo nga soil. So therefore, no, iyang gihatag ka nato na dili gyud magsugod ka nato ang usab. Nga naman, ngayon ka nga, dili ito mag-usab o dili ko siya mausab. Nang kung muna ang ato ang attitude, ang ato pong ika-istorya na otro po na inaanak po lang iyang kananaan pang na. Mas may makita kay nakita sa simbahan, nakita sa kanang maayong disposition kay kanong kita nag-ampok sa Ginoo. Gamay lang giya mo bitang nagtuon ta sa Biblia karon, no? Nagtuon ta sa parable ni Jesus record. Seed o bad seeds. So, muna na ang dirigyo sa ato magsubikat. Dili yung nang attitude nga ako mausab siya, ayaw ko mausab. Kung magsugod siya o kausap, ayaw pa ko po magsugod sa ating usapan. So, muna siya ang kananaan kanang hatag kanato ng mensahe na pinatingin diha sa good seeds and bad seeds. So grabe gyud kaayo ang ato ang pagpasensya.
nga ni atong pagpasensya mabot yun diha sa punto nga kita po pagbantay ta sa atong kagulingon. Although na ang good seeds na tanom diha sa ato ang mayong soil sa atong kasangkas, at magbantay ta sa tentasyon, magbantay ta diha sa atong palibot na si kita unya magala. Batili kita mabalaka kay sa Mateo 13 versikulo 31-34, no? Muna ang pasalig sa Ginoo nga nay pagtubo o pagkausapan. Nga naman magsugod kuno sa gamay nga liso para pol o the mustard seed. 5 ka ang usa ka liso kuno nga mao ang ato ang pagtuo. A small faith, a very little faith can move mountains, no? So a small step, small action, ano ba kinahanglan una ko kay nga aksyon? Kaya ang usa ka aksyon nga imong pagabuhaton kada adlaw mahimo man na imuhang kananaang behavior nimo. Ang behavior na kanunay nimo pagabuhaton mahimong character. Mahimo din kung usa ka maayo na binuhat sa Ginoo, usa ka tao o mahimong usa ka maayong lumulupyo sa kapilitan. So kini ipasabot sa Ginoo nga diha yun magsugod ang kananaang pagbunga sa gingharian sa Ginoo. Kaya naman diha man magsumikat sa ato ang kaugalingon, sa atong pagtuo nga naaday kausaban. Taliwala sa mga dautan nga mga kanang liso, seeds, o nagtubo sila po uban ka nato nga kung saan na ito pagpanalipot sa ato nga motunhay bisan tuod sa liwala nila na sila sa palibot nga dili kita makintag o kita mapituhan na diha ang atong pasensya, na diha ang atong pagminaw, ang atong pagpaabot ang ang Ginoo mula kutay ka nato hantod sa reward nga iyang ihatag ka nato pag-abot kaniya. Kaya ingon bitaw siya nga, you sow what you reap, no? Kung sa imong gipugas karon, mo po imong maani, no? Kung nagpugas kang maayong nalison nimo, mo po maani nimo taliwala sa daghan pagsulay sa ato ang palibot. Yung siya dili kita mahadlok, no? Kita mabalaka. Kay sama sa usa ka kananaan patubo sa pan. Mo nang ikatulo niya ang parabol yang gihatag. Kana nung gamay na nimo, sama ka na sa patubo sa pan. Ibutang ka na sa masa sa pan. O ang pan, mutubo, imong pasagdan, pila ka oras, mutubo ka na. But, mas mutubo pa yun siya kung ibutang na to sa horno, iinit na to, lutuon na to, o mahimo siyang dako na pan. No? Kung sa may pasabot ini sa ato ang kanang the parable of the good seeds and the bad seed, no? Nahida ko ay kalabutan. Kay mo kanang ingnan nga ang atong pagpaningkamot sa usa ka gamay nga liso sa atong pagtuo ug atong gibutang ang usa ka liso diha sa katilingban nga maayo nga example, maayo nga panag-ingnan kita mismo sa ato ang pamilya, sa ato ang husband and wife relationship, mga bata, diha sa ato ang opisina, diha sa ato ang palibot, no? Sa usa ka community or society, no? Kita mo'y living, kita mo'y mahimong example, kita mo'y magpatubo sa bali. Dili na magani kita, ug daghan kita ng mga liso nga nakaturok diha sa maayong soil. Kung inuanak kadaghan ang moo'y magpatubo sa tanan, di ba? Mausap na ito ang society at simbahan, no? So, unsa man na siyang pagpatubo, dili ka na po mahitabo ang usa ka pagpatubo kung wala diha ang kainit nga makapaluto, no, sa usa ka pan. Ang kainit sa Espiritu Santo mo'y makapahimo niya ng tanan nga maingganyo kita, makalahutay kita, makalhigugma kita. Labi na katong dili ang ngayon higugmaon tungod sa gahom sa Espiritu Santo.
No? Makapainit ka na ito paglahutay bisan sa palibot atong mga nautan. Paglahutay sa pag-evangelize, paglahutay sa pag-amodelo, paglahutay sa pagsamlo sa mayong balita sa Ginoo. No? So kana na siya, mahimo kitang agent of change. Kay kita man mga kagmayng liso, kita man ang mga living magpatubo. No? Agent of change, agent kita sa transformation of renewal. No? Muna ang gift ng kasa sa Espiritu Santo nga gihatag ka nato. No? Ngani sa second reading, gitagaan kita sa Ginoo og ganang gitawag nato og ganang iyang assurance, no? Sa second reading sa ato ang basahon karon linggo. Sa second reading sa Romans kapitulo 8 versikulo 26 mo ni ang istorya. Likewise, the Spirit helps us in our weakness. For we do not know how to pray and we ought. But the Spirit Himself intercedes for us with sighs too deep for words. Sa uban nga translation, ang Espiritu Santo kuno nag-groan, nag-agulo, no? Nag-agulo o nagpaningkamot sa pagtabang nato, sa pagpuyo, taliwala sa mga bad seeds, no? Nagtubo usa ka tanong, usa ka trigo, taliwala sa mga tanong nga mga sagot, no? So nag-agulo ang Ginoo, ang Espiritu Santo pagtabang nato, no? So mahutanan mo nga, why bad seeds in our life? Kung ba mo makapangitan na, Lord, nga naman ang gihatag mo na ninyong bad seeds sa mo ang kinabuhi. Nga nung imo man ang gialaw o Ginoo nga na ay bad seeds sa mo palibot. Nga nung tuod nga na may evil, no? Gananaang naglatagaw yapon sa ato ang palibot. Sa ato ang katikisin, natutan na nato na dili na bag-o, no? Ang atong pagtuki o pagpangutan. Siguro nalimtan lang nato, no? Kaya naman, tungod man ang pagmuna sa Ginoo sa tao, gitagaan niya kita og free will, no? Free will nga libre na tay freedom para kita mupili, musunod pa kang Kristo o we turn away from Him, no? Muna ang kalibutan, gimahal kay sa ato ang Ginoo. Kaya nga naman, dili man ang panagtagbo sa tao o sa Ginoo. Human ang tao nakasala, si Adam o Eve. Sa lahat ng pananundon, diri nagtagbo ang tao para na ay reconciliation. Ang kalibutan di ay mo'y arena sa choices sa tao kung mabalik pa siya o magpabilin o magpadayon sa iyang pagtubo, sa iyang pagbuhay dali sa kalibutan, no? Nga naman, mga tanak ko karon, asa man mo kuman nato gibatbat ang good and bad seeds o ang parable sa mustard seed o sa living. Asa man ta? Kita ba usa ka trigo, usa ka wheat, o usa ka sagbot lamang? Dako ay makangutana kung usa ka trigo, of course ang trigo mamunga man dito trigo, makapakaon sa tanan. Kung usa ka sagbot, unsa man ang bunga nimo? Kung usa ka sagbot, muna makita na ito nga ang usak sagbot, well, asa matapaingon, igo mong kita itambo dito sa impyerno, sunugon kita pag humatiwa mo dito pulos. Una siya mga isuon ang panag-ingang sa tulo ka parado. In Wisdom chapter 12 verse 19, it says, "You taught your people by these deeds, that those who are righteous must be kind, and you give your children reason to hope.
that you would allow them to repent for their sins. Dili ka mahigugmaon gayon ang Ginoo, no? Minsan nga karon nakita nako nga weeds man ko, sagbot man ko sa among pamilya, sa katilingban. Sagbot man ko sa among opisina kung asa napi. But ang Ginoo nagsaan, no? Nga iyahang tagaan og panahon katong mga tao, katong iyahang children, no? Nganong children man kay by virtue of our baptism nahimo kitang anak sa Dios, no? Iyan siya nga akong i-allow them to repent for their sins sa ilang mga kasalanan, i-allow na ako. So mo ning gitawag nato nga God's merciful discipline, no? So, mas may pa ang Ginoo kay dali ra makalimot. So, ang atong mga isikataw, ato ang ginikanan, dugay yun makalimot sa ato ang kasalanan. Every time mupungit tagsi, karon ay magbalik-balik sa una, yun na yung kanya. Atong pila ka adlaw, mo gihapon ka. Atong niyaging tuig, sa daghan nga katuigan, yun apat ka. No? Sakit kayo pamalandong. But, dili man kita tarong pa, dili pa kita perfect, no? But ang akong Ginoo, iyang gihatag ang iyang kanang ingnan kung unsa maging insakto, no? Nga pagdisiplina. So, pagdisiplina kuno kanang hinginlan sa animo ang imong disiplinahon na dili na maminaw sa imo. But ang Ginoo with her mercy, His love, naghatag og chance kanunay, no? Karon mo tanan ko unsa man interpretation kung pananitan og mag-trigo ta, magtanong ta, no? Magtanong ta sa eksaktong tanong sa atong kasing-kasing. Then ingon siya nga we reap what we sow. Kung trigo ang atong gitanong, pagka maayo nga liso gikan sa maayo nga liso ang gitanong, then pagkakuha kita sa ganti sa Ginoo nga kinabuhi dayon. Ingon si Charles Reed, ingon siya nga, sow an act and you reap a habit. Sow a habit and you reap a character. And sow a character and you reap a destiny. So, inana ang kamahinungdanon o magsugod kita o buhat. Kaya nga naman, nagkinanglan o gamay lang yun nga lisod. Ang ipinanglan, gamay lang yun ang pagpatupo. So, brothers and sisters, kana siya, mo gihatag ka na to nga panag-ingnan sa the parable of the good seeds and the parable of the good seeds and bad seeds, no? And then yung siya dili lisod nga mag-good seed kita. Dili lisod ang pagtubo taliwalang sa mga dautan na bad seed. Nga naman, gamay nga liso, gamay nga faith na kinangganon kay kita mo tubo diha sa pagka-living, pagka-patubo na nato kay naa diha ang Espiritu Santo gagiya ka nato, nagpainit, nagpa-inspire ka nato, naghatong nato kahong paghigugma dili bisan dili ang yan nga higugma mo. Diha lang ko tama mong isuon o atong pag-ampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.